Hi, hello. Kumusta ka mo? Yan sa miyong alagad si Kanginan Trifon Morales. May partner sa mga ko diri si Randy Tayan. Kumusta ka mo tanan pamati karon tibo Kabisayan ug Mindanao? Asap gid ha, don't forget asap. Gamay ra gid taon ning hapong. Always say a prayer. Ang pag-ampog iunahon nato sa tanan. Salamat kay Lord sa imong gihatag ka namong grasya matag adlaw. Ako sa day pangumusta sa mga kadiyot nor sila si akong mga amigong diadapita sa CDO. Cagayan de Oro City nga to ni Bay Unity o sa uban pang mga sakop niya o katong iyang mga sakop diri sa Midillian. Kumusta ka mo tanan? Someday magkita ra gyapon kita. Dugay na kita wa magkita. Magkita ra kita mangigala. Magkita ra gyapon ta Unity sa imong pamilya nimo. Salamat kayo. Bueno, ang suot ang pokrantong hatagan o pagtagad. Ano? Natni pa ang ako sa rin, di malimot rin napita ang mga grasyang produkto na hinatag sa Seed Marketing sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta Seed Marketing, tatak magaling. Okay. Bueno, kisunan, ang atong suwatang pagkaroon itong hatagan o pagtagad. Pinada kinis usa ka babae, nga mapatawag lang sa nga Juna. Kini gibawatan o doa sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan, ang atong sender si Juna. Kini akong problema, mahitungod din sa kumbana. Kini iyang kinaiya ba nga sobra kaayong kamaayong tao, manggihatagon nga sobra nga wa nagit sa lugar. Pero ara niya gimasabtan no, sugdon ko ini ang tanan. Kanta ko yung kakuha mo, doyo kanina eh. Suwayan lang ako bro. Pinungo din akong Tata Edwin Montijo kay gana. Musta to siya sa akong partner si Gili Tilmar na buong siya anong wanay tingog sa radyo. Wala siya masayon nga. Nibiya na akong partner, kataan ta ni be. So, ako na i-open dito. Namugnaw na ang gimahaling dugan ko. Mayo! Mayong adlaw! Doon namin naging mayo. Pasinagkurong-kurong tos kabugnaw sa kong tingog. Kinsa kong karoon tao na. Kinsa karoon ay. Dogisto! Dogisto! Ako mga gisangpit. Kinsa mo karoon sa. Si Manang tiray ninyo mo! Manang tiray? Hindi ataon. Pulwida. Tabang dong! Tabang? Tabang! Anong ayusin tabang? Wadiris istong tiray. Balik lang sa agi kay wadiring imong gipangita. Uy, Juna, ipamakak di arbataon ko eh. Natiray di ari ako na eh. Uy, pasay tayo ni mo. Uy, ayun na di pagkada. Klaro keng tuyo, anak, mga ina sa nagkwarta. Uy, tao na, unsam sa taon kay. Basin tao pamugas o paglungag tao na sila ang iyang pangayoon. Di ako na kayo naugur ko sa tiray. Istong, uy, isdili, balik dire. Huy! Ay, pabutal ko niya. Ano tiray? Ay, sus, makalagot kinitawhan na. Ay, pe! Dunay kanon sa inyo na pero why sudan? Oh, dong. Bati mampog mukaon tang pulos kanon. Way sudan ko. Maog yun. Sakto yun na imong giingonan. Tagi nag-5 istong. Magkapait na ginamos. Doon na naibuna ng 5 pesos. Uy. Ay, ayaw lang sadaan na ginamos dayoy. Ay, kuan manghubag man sang atong simod og kinao na nang ginamos nga dunay una. Kung manghubag ang imong simod sa ginamos, nga dunay una, hala sige, ginamos, hipon ang palita. Ay, Na, manghubag yapon tana, oy. Kay parehas naman na sinamos. Dawatan ng tiray, 50 pesos na. Dana na gabi ha, sudaan ninyo. Dana na, sige, lakaw na. Ay, salamat. Gamay raman taon ning 50 pesos, oy. Pero maayo na lang ni kay sawa, di ba? Nalaarin ako yung istong. Sige na. Salamat, do. Na. Sige na, bye-bye. Salamat ang ha. Sige. Kaluoy sa staos, tigo. Stop! Marika. Nga naman kadayo, iso ba niyo? Tag 20 pesos naman ang puto sa sudan sa gawas. Bihon, utan, munggos, ug uban pang baratuhon nga pinutos sudan. 20 pesos na ng pinutos. Pero nung 50 way mo gihatag. Kara ng tiguwangag pangayo. Kay mo na hatagan na inimog dako.
Ay, noon, samtang kibot-kibot ang baba niyo. 50 pesos akong gihatag taon. Kaya daan naman sa taon to palitsudan niya pa ni hapon. Kamay, nung 50 pesos. May adlaw, Pariston! Pre! Nakada sa inyo, pre? Ay, hala, si Marindaling, maron, dahi dyan na, oh. Ano sa tuyo, anak? Mga tingin mo kwarta na sad. Ay, mag-lisod-lisod tayo. May trabaho sa Pre Anton. Sabay, aral mahibaw kung sa iyang tuyo, ako'y matubang anak niya. Pre, ayo! Preston? Doon ay gibuhat si pare. Mayra di ay muna na tuyo ni mo sa kumbana. Abi ko bag mangayo kag kwarta. Uy, di sa taon ba di, uy? Mas arang-arang ba may pagkabutan kay ninyo? Kay wa mi anak, samtang kamo doon na. Ay, sorry kaayo, Marie. Unsa daghan mo kay mo ani sabay. Basta naas istong. Si istong ray, panidan sa mga kayuan kaayo. Kung naas istong, has ka daghanang mo ari ang mga yung kwarta. Ginagmay ra sagud ihatag ni istong, pero daghan sa sila. Noon sa masan pare, uy? Ako pa niya, inag-eleksyon na sa barangay, mudaga na sa konsyal. Sigurado ka di mudaog na kay manghatagon man. Dili ko masagot, anak Marie. Daghan magana kay mga ayo, nga wa pa siya mapolitiko. Sa mo tagig musud siya ng politika? Kapoy. Mare, natopan, Mare. Gusto si Marindaling, dahil na ay. Husto. Usay na ka husto. Kuan, sigurado gyud ko madaog dahil. Kung mudagan ko pagkakusel, umaabot ng eleksyon, pero 2029 po ba nayo pa kayo, buhi, pagkana, basta, mudagan ko 2029 dahil. Istong. Ayaw, lagi. Patuga-tuga man ka ng politika, eh. Dako kag magasto, ana. Dito mo isugot, ay, layo, abiyan ang eleksyon barangay. Kining mo problema, Romariarto, timan nun? Ay, kuan man gud bitaw pre, uy, kunang pre, tabangi ko nga dili na manguit si Usting pre, uy. Ha? Kaya gusto ko lagi siya nga makabaton mig kuan, makabaton mig anak. Yun, Argon Maridaling. Adiyo, Argon. Kitsa may di makaanak ninyo, ha? Kitsa, Maray? Oh, wa pa mi masayod pre, kay madlog man mi nga magpahilig og doktor. Anong madlok man sa mo, Marie? Ay, basta kay dili mi kadahan nga masayod kung kinsa ka na mo'y dunay kuan o dunay apan. Pero, nagduda ko nga, ako ang dunay apan, pre, Marie. Hala, managutong nagduda man ka nga ikaw ang dunay diferensya, Marie. Kung tungod kay kaliwat manamo nga dili makaanak. Ang ako kung maguwang babae, dili ba ito makaanak. Niya, maubitang kuan, sinagop, nagsagop na lang siya anak. Unya, doon na sa kuy, doha ka iksuon, doha ka iyaan, Marie nga. Dili pud makaanak. Ay, kaliwat ko din yung di makaanak, Maray. Kuya, ang magkambit as Maray Usting, Maray. Pero kita tao siya anak sila yung babae, pero bida, no? Uy, di ko masagot, pre, uy. Na, maghikog-hikog kung maunay buhato niya. Mao nga, nialagi ko pribit. Tabagya akong ba na, pre, uy, nga dili na mga bit o manguhit. Maluoy ka, pre, istong, uy. Tabagya akong ba na, tambagya siya ba nga dili na mga bit. Naluoy ko sa akong kumari nga naminaw, mo nga akong giagnyang akong bana nga tambagan ang among kumpare nga dili nang manguhit og mga bit. Kung gusto gid sila nga dunay maila nga anak, managop na lang silang bata. Apan kay wa man gyud klaro kung kinsa nila ang dunay apan. Akong gipugos si Maridali nga mo sikreto mi og adto sa doktor nga kami lang aron ipa-check up siya og doktor kung siya ba gyud ang dili makaanak. Og na-shock si Maridaling sa resulta pag-eksamin sa doktor niya. Unya to? Hala! Muna resulta sa imong pag-examine niya, doktor? Yes, ma'am. Wa kay diferensya, ma'am. Makatag ka og anak. Tulang na ako. Kay sukad, wa pa mahitabungan na sayop ko sa akong pag-examine og babae. Nga sama si imong sama ba sa akong gihimo karon diha nimo. Oh, wala ko diferensya nga sa pagkababae, sa akong pagkaasawa. Magkaanak di ay ko. Ang sa ato ng gingon. Kung mauna nga wa kay apan, si pari Usting di ang dili makaanak, Marie. Base, no? Di ba, Dok? Ang ako talim ba na ang dili magkaanak? Dili kay tingali lang. Siya gyud ang baog. Kay okay naman ka. Wa makay diferensya. Unya, sa may una-una ni Moron, Marie, nga wa man di kay apan, ha? Ay, di lang ako sultihan akong pana, Marie. Uy, nga dili siya makaanak. Dili ko gusto nga mag-uul siya, Marie. Pero Pero unsa man, ha?
karon nga nasahid ko nga makaanak ko. Ay, ganahan noon ko nga, magsapak ko. Oh, ikaw, Dok, unsa may idea, Dok, aron magsabak ang akong kumari, ha? Sayon ra kayo ka na, ma'am. O saragay buhaton mo aron magsabak ka. Ah, usa man, Dok. Ha? Usay buhato na ko, Dok. Well, hada kong sa gyud kun buhaton mo ani asa kong una-una. Sa nga mortal gyud kun buhaton nimo kini. Ay, karon nga nasayod ako nga makaanak, di ay ko. Gibati ko nga gusto kong magsabak. Naaran nimo kun buhaton nimo kining ako i-suggest ning ni asa kong una-una. Ha? Ay, usa nga, Dok. Magpaanak ka og laing lalaki. Doktor. Uy, ay taon nagbuhata, Mari. Uy, ayaw taon, Mari. Maluit taon kang pari usting. Uy, maluit taon ka niya, Mari. Nakita ko ang kamaya sa dagway ni Maridaling. Human siya masayod nga makahatag na dai siya og anak. Apan na problema lang siya kay di mo siya makahimo sa pagbudi sa iyang bana. Samtang sa laing bahin sad, nagkuyog sa dayang akong bana og ang bana ni Maridaling sa doktor. Nagpa-check up po di ay si Usting sa doktor. Unya to? Ay, pait na pre, oy. May pagwag ko magpaliw doktor, aron di ko masayod nga ako rin dili makahatag og anak pre. Bidan. Nung pahiling sa kag doktor, biday. Inaanin lang ba tay? Ay lang saba si mong sawa nga nagpa-check up kag doktor. Naon lang. Oo pre, dili na ko siya sultihan. Aron dili siya makaunahon na pangita og anak sa lalaki pre. Pwede ra masulti ka niya, pero yung ingon ni Mos Maridaling nga makaanak yun ka. Or magtuog yun siya, nga makaanak ka, nga dunag yun kay, siya mo'y dunay apan. Dili siya mo doon na nga maggamit og laki, di ba? Husto sa pre, no? Dot kini ato ay laki. Mo niya ko isulti niya pre. Hindi sa nagtambag niya pre. Hindi abot ako sa bahay. Ngayon ana ako isulti kang daling. Oo, tsaka dito rin mas doktor si Maridaling. Nagpa-check up po din siya. O makanak siya dahil, dyan na? Oh, laki dong. Ay lang pagsaba ni Pari Usting, ha? Dili gusto si Maridaling nga masayod ng iyang bana. Di makaanak niya siya makaanak kay mag-uulman. O karon nga makaanak din si Maridaling, klaro na lang nga si Pari Usting gud ang dunay apandong. Siya ang baog. Siya gid ay. Alam sa mong kasayuran dito dito migikas doktor. Nagpa-check up si Pariusting. Ha? Ug ang resulta sa paghiling sa doktor niya, si Pariusting baog! Di makahatag og anak. Dito sa demong doktor, no? O banda Ug kita. di gud ay makaanak si Pari Usting. Daan pagid kong naagyod sa bana ug wa ni Maridaling ang apan. Pastilan, nya gusto ra bagid nga makaanak si Maridaling, uy. Pupida. Kupaharap ang Maridaling ay. Bigot kayo. Da? Aw. Di ba? Ang aking pasapot pa. Nagkagi kay laki may ibo ka na niya. Ibin-ibin mga laki. Oh, di ba? Wapa ko sa Maridaling. Ingat ang parusa, imong Ay, buti. Dili, May giday. batasan da. Dayo ay mbot nga no sa nagalito ko ato ang takoy plano ato taon. Mahong adlaw, nung esto. Agoy, na siya nagtawag ni Musilong ay mga ila sa tingin ng kwarta. Kinsa na! Kinsa na! Ay, na, ako nis manunin mo tuping. Mga kuni dong estong og makaong. Oy, kasi mo dito pim rin nawag dahil ariun ako kay gutom ko rin siya. Pabota ka niya, boss, ito pim! Ito ha, ayaw pa ka naog. Ayaw good! Dahil! Ay, salamat kayo, aneng sa kagator dong estong. Way sapayan, ay, hindi problema na eh. Ay, kabuutan. Gunin mo dong. Sige na ito, Ping. At tiki ginagmayo akong bana. Ing naging nabuutan, oy. Usa gatos ba na yung gihatag? Wa ko ko lang sensyon eh, kanara gitaon. Ako pa. Ikaw dong estong inigabot sa barangay election. Langsan niya dong, ha? Ay, konsihal, siguro yung kang daog kay buutan ka man kayo. Mangdihatakon. Uhi, pa mga tatao na 2029 pa ba rin? Puno ito king puno. Hala, sige dong, ato sa ko, ha? Og usbon ako. Salamat. Si Istong na dahil mong pasalamatan. Ako di ay, di lang ka magpasalamat dahil ako. Ganong magpasalamat ng kunin mo. Wa magkagihatag. May hatagi ko, may. Pasalamatan ko sa ikaw. Hatagi na yun ko. Si Batay, kapoy ni mo. Ay, nagbalik ha?
Ay, nagyod no tuping. Mao ba ba? Maayong pagbuminaw sa Lex Mao na, Pino. Usting. Mas maayong isultihan ta mo. Ang imong asawa sa tinuod lang, dito man ang doktor. O ikaw gyud ang dili makaanak. Hindi ko ganahan pa. Ay, basig, mga bit nga akong asawa kung nasayod siya, mga makaanak din siya. Niya ako mo hindi kaanak. Basta lang, bida po nimo eh. Wa man ta sa among kaliwat nga dili makaanak. Basta lang. Pero nganong naingon ka man ning taon ana? Nag-uol ko kumayawan eh pa eh. Nag-uol ka? Kung ako pa tingali ikaw, no? Kung ako pa ikaw ba? Sultihan ta, sultihan ko si Daling. Aron, managop na lang mo, bata mo ni nindot. Di lagi ko pa. Bahala na lang eh. Hilig na ako siya sultihan nga ako dahil dili makaanak. Mabdus ka, Marie? O Marie, maprosesad ko sa among ikaduhang nga anak ni Istong. Hala, yaya ni mo, Marie, uy. Magduha na ng imong anak. Pero ako, ay, wa pa yung taon. Ay, ako pa ikaw, Marie. Panagop na lang mong bata, uy. Ano lang pagkunahuna nga makaanak ka sa laing laki, Marie, kay dako man ang sa. Gusto ko kong makaanak, Marie. Ang... mangita ko laki nga makahatag na ko, ani. Dili ko sa himo ang kabit. Gusto lang ko nga magkaanak mi. Anak lang ang gusto na ko, Marie. Aron akong atimanon o amumahon sa akong bana. Marie. Nasuya og maayo si Marie Daling. Humanasayod nga nagmabdos na sad ko sa anak namo ni Istong o buhaton gid kuno niya ang tanan nga makakita siya lalaki nga mohatag niyag anak. Di kuno siya mga bit, magpaanak ra kuno siya. Unya usa ka adlaw ana, gabiin na, wa pa mauli sa bahay si Istong, nabalaka ko kay sayo baya na siya nga mauli gikas trabaho. Wasag ko manihapon, gipaabot ko gyud nga mauli ang akong bana. Unya, kalit gamito nga sa bahay si Pari Usting, nangita sad sa iyang asawa. Mao ba, Pari Usting? Wa ang imong asawa pag uli ni Mus inyo? Wa lagi maray mga bito, may ani ko kay namasin ko niya siya. Isuro din sa inyong bahay ba? Ay, wa man siya mo ani, pre. So mo ring babayhan na eh. Nga ako sang bana, pre, wa sad mauli. Nagpaabot sad ko niya kay magdungan baya gid unta mig kaon pirmi. Uy, asa mo para isto mo? Murag nas may binamos nga bi'i, Ambot eh, asa ka siya? Nanawag ko sa ilang trabahoan, wa man sa mag-overtime. Oh, muadto man sad gani unta ko sa inyo, kay magsusi ko kung wa ba masangit og inom dito ba, uban nimo. Na, parehas ba tanay duha, nangita sa itong mga pares, mare. Sige, di na lang ko magdugay. Adan na lang ko, mare, niya. Basig, naulit na rin kong asawa sa bahay. Aris ako, mare, ha? Sige, pre. Basig na ulit na to sa Mari tinuod. Ay, gutom na baya, uy. Asa pa man taon ning akong bana, uy. Salamat kay Preha nga misugot ka sa akong hangyo. Maria, maura ni ang una batapusan at nagkuyo ka. Kuang saan itong ibuhat sa banda Padre J. Badayo sa ni. Oh, Pre, uy. Nasayod ko ang dako niya sa... Ug manghinaot ko nga masudla ng akong tiyan sa atong kibuhat. Aron ba may anak naming atimanon o mapadako sa kumpana. Ang kakuan, bahalang din na masulan, Maria. Basta laas taon yung kuyong. Laas na niya, kanira kausar taon. Laas yun ni Maria Dalinga. Pagkagarbusa sa akong asawa. Wala, uy. Di man ko garbusa. Hindi, kaya kanta. Nindutag tingaw sa akong bana nga mukanta, uy. Morbida. Happy lang kayo na klaro rin kayo matiyan. Asay badugay. Nasa tayo lang yung anak. Istong! Uy. Istong! Sumaroon na eh. Tagan na, Istong! Ha? Tago, kayo ipakita sa akong anak nga, si Usting. Ha? Kay iya ka patyon. Ano? Patyon ko na kayo Pari Usting. Ano Pari Usting? Ano ba itong patyon ba kaniya? Unsa? Mabdo si Maridali kung ikaw ang amahan, Istong. Ay na pamakak, Istong. Kay mismo si Daling. Misulti nga ikaw gyud ang amahan siyang sabak. Di kulatan niya pa kayo niyang asawa, oy. Porbida. Nga ko taon na. Bitaw na ka na. Pasilo taon ko na. Sagot ni. Maridali, magod siya. Kita ay mamugod ka may tabo. Hindi kay para makanan. Maayos ka, Bre!
Payos ka! Hindi mo kipaimbutsa na ko asawa! Ha? Ay. Kita na ko, gipatsyot ka! Oy, Tago! Ayaw pakita ni Usting! Tago! Istong! Ginoon ka! Miresulta ng kamanggihatagon sa akong bana, wag yun siya makabalibad sa akong kumare, nga mihangyo niya nga magpaanak. Aw nilayas ang akong bana, o wa na magpakita sa amo, kay mahadlok ka patio ni Pari Usting. Usay buhaton ako nga mabalik ang akong bana, kipasaylo naman ako siya sa iyang nahimong sa. Bi kuno bi, unsay akong buhaton, unsa man kamo ang pasultihon, Jonah.